Yukbo, among dakong pagtahod sa Dios nga mga gahom, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, tag-iya sa tanang makita ug dili makita, ang amahang langit nun. Ug siyang bugtong anak nga si Jesucristo, ang nagpalansang sa krus alang sa kapasayloan sa mga sala. Ug sa Dios Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, nga mao si Monsignor Camilo Sigil Sr., ang Alpha ug Omega, uban sa tanang mga balaan, sa mga kirubines ug serapinis, ug mga manunda ug sa mga kalag, ingon man usab sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website. Ang grasya ug panalangin sa Ginoo magaabot kanatong tanan. Sa miaging pagpadayag, gisgutan dito ang pagkadiyos sa Espiritu Santo. Ug karon ato ang hisgutan ang persona sa Dios nga Espiritu Santo. Sumala pa sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13, ngadto sa 14. Nga nagaingon dinhi, inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo, ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya, dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunua, ang iyang madungog mao ang iyang igasulti, og ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Siya magapasidungog kanako, kay siya magakuha man sa mga butang nga ania kanako, ug iyang igasugilon kini kaninyo. Giklaro diha nga siya makigsulti gayud sa mga tao. Ug sumala pa sa Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 3, nga nagaingon dinhi, ug nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios, anaa uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila, ug sila mahimong iyang katawhan, ug ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila, ug mahimong ilang Dios. siya makig-ipon sa mga tao, ang Dios mismo. Kanusaman kini mahitabo. Sumala pa sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 6 ngadto sa 7, Nga nagaingon dinhi, ug makadungog kamog mga gubat, ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan, dili pa kini mao ang katapusan, kay managubat ang nasod batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. giklaro diha nga makadungog og mga gubat, linog og magubat ang nasod batok sa nasod. Nahitabo na ba kini? Kining tanan nahitabo na. Buot namo ipahibalo kaninyo nga sama kang Kristo kaniadto, adunay kumita nga nisubang dungan sa iyang pagkatao. Mausab ang nahitabo, adunay kumita nga nisubang sa tuig 1910 ug mao king tuiga nga natawo ang bata nga si Camilo Sigil. Og tuig 1914 nahitabo ang unang gubat sa kalibutan nga gitawag og First World War. Nahimo usab siyang obispo aron matuman ang nahisulat diha sa Tito Kapitulo 1, versikulo 7 ngadto sa 9. Nga nagaingon dinhi, kay ang obispo ingon nga piniyalan sa Dios, kinahanglan dili badlungon, kinahanglan dili siya magapalabaw-labaw sa iyang kaugalingon, dili masukanon, dili hinginom og bino, dili tigpanukmag, dili hinapi sa talamayong pamaagi. Hinunua, maabi-abihon siya sa mga dumuluong, mahigugmaon sa maayo, mabuot, matarong, putli, mapugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga mangupot siya pag-ayo sa kasaligang pulong nga ingon sa gikatudlo kaniya, aron makahimo siya sa paghatag og pagtulunan sa matarong tuluohan, ug usab sa pagsaway kanila nga nagasupak niini. Giklaro diha ang iyang kinaya ug ang pagkaangayan, ug matud pa sa mga nakasaksi sa iyang pagkatao haom sa basahon. Ug matud pa diha nga siya maabi-abihon sa mga dumulong, ulang yaw, sanglit ang tanang pinulungan, iya hamang nahibaluan.
Sa sunod pagpadayag, ato ang hisgutan, ngano si Monsignor Camilo Gil Sr. amo ang giila nga Dios Espiritu Santo ang espiritu sa kamatuoran. Aron masubaybayan ang mga video na among ginahimo alang sa pagpadayag, may tungod sa maayong balita. Palihog og tan-aw sa among website www.angespiritusakamatuoran.com og subscribe sa among YouTube channel og react sa Facebook page og kontak sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon. Palihog ang tanaw sa among website www.angespiritusakamatuoran.com o subscribe sa among YouTube channel o react sa Facebook page. Contact sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon.